Gimando sa Office of the Ombudsman ang tulo ka buwang suspension batok ang San Fernando, Cebu Mayor Antonio Canoy subay sa reklamong misconduct nga gipasaka sa duha ka mga pamilya batok kaniya ni adtong 2011. Matod sa hukom sa Ombudsman, sad-an sila si Canoy ug Municipal Engineer Simeon Lauronal sa simple misconduct. Ang kaso gibase sa gingong illegal nga pagdemolish sa duha ka mga balay nga gingong nakababag sa sidewalk sa Barangay North Poblacion niadtong September 20, 2011. Ang Commission on Human Rights maoy ning tabang sa mga reklamanteng sila si Lourdes Cadillero ug Phoebe Rose Guzon sa pag-execute sa ilang affidavit ngadto sa Ombudsman ug niduso sa mga reklamong grave misconduct, abuse of authority ug uban pang criminal charges. Si DILG Central Visayas Legal Officer Aiza Fiel Nogra nibutyag nga nadawat na nila ang maong mando apan dili nila kini mapatuman tungod sa Aguinaldo Doctrine. Ang Aguinaldo Doctrine usa ka Supreme Court jurisprudence nga naghimong wa nay silbi ang tanang mga kasong administratiba batok sa usa ka opisyal sa kagamhanan sa miagi niyang termino kung siya masubli sa usa ka eleksyon. Pasabot ni Nogra nga covered niini si Canoy sa iyang kaso sa kasong nahitabo ni adtong 2011 apan nasublian ni adtong 2013. Ang Sun.Star Cebu ug Sun.Star Superbalita nisuway sa pagkuha sa komento ni Canoy apan dili kini makontak ang cellphone sa mayor.